mamagdos pakasli, mga way biyai. Anong gigapoy mo ka, pre? Gusto mo yung asawa na eh. Ya ko rapya. Oh, yun na. Murag walay adlaw nga di ko mabulong ito ngayon. Grabe. Nana, hindi pre, basta. Hindi ko ikinugbas ng asawa. Lagi eh, sa langit bahad doon ubutan. Magpugma lagi. Ano yung lang nga. Lagi ako nga, kapahulay na kong ngayon magtubig. Wow! May mong gawas ng asawa mo. Ulo naman ka diha. Eh, sagsapa niya. Uy, naramlay ka din. Nagtatraw ka. Hay ka. Nagtatraw ng TV. Ulan. Mahulay niya. Imong masukon ito. Pahulay po. Mamay masukon ito. Pinato kadlaw. Mana? Pantay lang daw magtanaw na. Nakita nila ko dito karon. Gamay na imong ko dito ng trabaho nimo. Uy, uy. Bae ko dito kanang ko. Ato ko sa ibabaw karon dayon. Dito sa ilani. Kato dito sa ilaya ba? Sa ilaya dapat. Ito ko. Mangga. Bae ko dito. Mana? Magpalit na ako rin sa merkado. Dili ko na magpalit yo. Dili ko na magpalit. Basta kay dili ko na magpalit. Gusto lang katong uyuga to ang tumangga di tikya dito. Magpalit na rin ako. Dili ko na magpalit lagi. Kay gusto ko tong mangga di tikya. Ako gusto ko tong mangga di tikya kay napay tagok. Gusto na ko tong napay magtulong ang tagok. Atong na yung magtulong tagok ka. Kuha mo niya ha. Bantay ka lang. Dili mo pangat. Tukon ko lang ulo nimo. Pre, hindi ka tumulong sa asawa. Tukuhan mo, manggaling ka ng gatagok-tagok. Oo, inalay. Merkado, maburos akong asawa. Sige, pormas ang anak-anak. Magbita kayo, ang anak-anak. Bata pa ako ninyo yung security guard. Ikaw, Kala ka, Bre, magkuha sa umangga. Kasi doko ng tagok-tok nguluan. ikaw kayo na yung asawa, di ba? Bro. Sige, usap ko sa na ba asa dia? Wala, ulay tagiya dia. Ito dagan kayo. Sabi ko yung asawa na kasi pangitag mangga, nga ala, man yung buang ko. Nabisto kay wa magkarsunsilyo. Oh, hala, ha ha ha, ayaw lang ka balaka, puro lang ni istorya. Kulong komedya lang good, apan dalang Tinoo. Oh, hala, ha ha ha, ayaw lang ka balaka, puro lang ni istorya. Kulong komedya lang good, apan dalang Tinoo. Halap pa rito dahi kay humot ug agi. Uy! Gusto tagiguan ni Brad. Di, ako kat-kat. Tiguma. Sige. Sige. Pabantay dia, kay nairo dia. Ayaw lang ka balaka, puro lang ni istorya. Kulo komedya lang gud, apan dalang tinuod. Si Untoy nga turutoy, naghapon lang og suroy. Nangitag masahista, kay lawas niya gikapoy. Dito sa sauna ba, nagpahilot sa hawak. Gimasahi ang bugan, mga mata nalibat. Mana dia Brad? Nadia, lagi, terus. Tiguma ba kaya akong iyugon? Sige. Sige! Kamu ada nakarat sa mangga diri ha? Bantay lagi mo ha? Bantay lagi mo! Laya! Naong na yan! Ang tagiya ya! Naong na! Agpas! Pagdali! Na! Dihay akong kumpare, Hati ko! kayo katuntong. Pagdali! Usahay di maniper. Nintano Yaw na na kuya! Oy, Brad! Hati ko, Brad! Oy! Kadi ha? Ayaw! Oy! Mag-isip lang, Brad! Mahulog ko! Pagisip lang, Brad! Pagisip! Matapos, Brad! Lang siya!
kasli mga way biyai kung kamo magkakita Hi! Please don't forget to subscribe! sa ubang mga adlaw